Na din si Lura Kuwa Cadano. Pastor, good noon. I'm watching from Pagadian City. Okay? Pagadian, as lang ko kana hatagan ko og money magtayt gihapon ingon man ka nga kana lang na ay abot. Thank you. Tinud na. Unsa niabot sa imong kamot? Kitagaan kag money, unsa niabot sa imong kamot? Panalangin. Income na nimo. Bisag gihatag na sa imo. Imong tagano gikapulo igsoon. Okay? Kay kung atong basahon ang Levitico 20 City versikulo 30, tinaw man gyud ni sa bisag unsa nga mga pamaagi gihisgutan dinhi sa balaang nga kasulatan. Okay? Nagyon dire. Og ang tanan nga ikapulo sa yuta. Okay? Maingon man ang mga binhi sa yuta, mausab ang bunga sa kahoy, iyan ni Jehova. So meaning to say, unsa may nasa yuta, bulawan, silver, diamond, iyan na ni Jehova. It's a form of money. Silver, unsa ba? Gikan gyapon na sa yuta, gipurma og kwarta. Okay? Ningon di. Okay, kini maoy butang nga balaan alang kang Jehova ang ikapulo balaan na igsoon. Og kung adunay buot kay 32 na diretso, og ang tanang ikapulo sa mga baka kung mga karnero bisan unsang moagi ilalom sa sungkod. Iyan na ni Jehova. Apil pa ang bulawan, ang kwarta. So kung nana sa imo igsoon, nakabaton ka na, kuhain na nimo og ikapulo.